Kani sa kulbitoy ba, di manghatag siyang grambutan, karon lang jug ka. Akong kuhaon, ipaligya na kong berto. Bahalang mag-away sila, basta ako nakakwarta na. Yes, easy money. Ayay, na si Birtoy, baligyan ako ng 100. Tao! Singgit na po ng bataan eh, dala pag manok. Nakoy manok ba? Lami kay Risubawon. 100. Baratuha ra god, basig sa mo silingan na. Dili oy, amuha man eh, pabaligyan ni Papa. Sige, paliton ako na, 100 daw. Ala, mag-away niya ako dito. Basta ako nakakwarta na, sipat na ko eh. Sa maliwa matay sudan di ani di ay sa magiluto nimo katay sudan dire. Dapat pag di kay kay sudan ani. Kami sudan diha ano ni mong bili mo jud sudan. Na may gulay ang diha. Gulay na po, sige naman tag gulay ani. Ano mo lang tutong manok tutong puti. Gwapo to sa baon. Hala bahala koy ihawa dito, imuha kita ng manok. Gusto. Sige, ihawa na ko to. Atuon ako to sa kulungan. Kay ihawa na ko to manok. Oh, ano ko ba? Asa mang manok ko? Nakakot na puto ba? Ano ko may pili ko to ha? Sa pa manok ka. Oh, no, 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 no. Bisaya nga manok, plus tanglad, sinabawang manok. Uy, Berto! Ako ama ng manok na imong gidala. Hey! Sa magkaka... Di mo man nang gikawat akong manok. Ako ama ng manok imong gikawat nimo. Sa gitawat, hindi baligya mo na sa bata. Baligya na po. Ako ang manok ko, ilhang kayo, hilo ang tiilo. 100 akong palitan ba? Sa may labot ako 100. Ako anang manok. Mo kanin nang ihaw na mo runo kawa may sudan. Ana man tong bata, ilaha daw na niya, baligya rin sa papa 100. Ay, baligya na mo kanin. Bahala ng 100 mo lang. Ang patakataka kagpalit. Kadili to iya ha. Kuha ng manok.